Parehong pandemya o pagkawa sa ilang mga panimay ang giproblema karon sa 30 ka mga pamilya sa Talisay City human masunog ang ilang mga Pinoy-anan. Si Lian Singkulan sa report. Dakong sunog, amigo sa Purok Lingko, Barangay Kansuhong sa Dakbayan sa Talisay kagahapon sa hapon. Mato ni Fire Investigator SFO3 Rodolfo Luwage nga 23 ka mga panimay ang naugdaw, samtang usa ang partially damage. Problema sa kuryente ang gisusi nga hinungdan sa sunog nga mibilin og moabot sa 3.6 million pesos nga danyos. Human sa maong hitabo, 30 ka mga pamilya ang namroblema karon kay wa na sila'y kapuy-an. Temporaryong anaa dinhi karon sa Kansuhong Gym ang mga nasunugan diin sa kahinumduman mga kapuso nga ang maong gym gigamit pa isip temporary detention facility sa mga quarantine violators sa wa pa kini gibalhin didto sa Barangay Tapul. Sagad kanila, gamay ra ang nabitbit o baka wala gyud nabitbit nga mga kagamitan. Ang security guard nga si Renante Papatag wala usab makatrabaho kaganiha kay bisan uniforme wala niya madala. Mao lagi nang hibo ang sitwasyon na lagi na mama mura magkuan mi mura gisungog mis panahon ba. Napay pandemic ko nya. Kuan gid sunog pa. Samtang gipahimutang ang mga biktima sa sunog sa barangay gym, gipaninguha sa taga-barangay nga mapatuman gihapon ang mga safety protocols ning panahon sa COVID-19 pandemic. Social distancing og face mask nang hatag taganina para na sila magamit ba. Miabag na sab ang kagamhanan sa syudad sa mga panginahanglanon sa mga residente, ilabi na sa ilang pagkaon. Ito na ko ginina, I told them that the city government will provide for 3 days breakfast, lunch, and dinner. And then upon that, hopefully pinakadugay on Thursday, mahatag na ang hinabang nila. Uban ni Renate Quiñones, Lian Singkulan, Balitang Bista.